Hello everybody, kumusta ka karun? Ako ang imong kuyog, si Teacher Nikki. Magtungan ta katun sa atong leksyon, pagbasa, pag-ihap, o pagsuwat. Let's get ready, magsugod na kita, paminaw ug maayo ug sundako. Ambak-ambak, tuyok, palihok, mga kamot, papak sa wala, papak sa tuo, isa, and shake it all around. Hello everybody, kumusta ka karon? Ako ang imong kuyog, si Teacher Nikki. Let's get ready, magsugod na kita. Buhaa ang mundo, lapis krayula. Tawagan na si mama o si papa. Magtungan takat-on, kauba nila. Magtungan takat-on sa kinder class home. Ani ako karon para sa atong ika-upat nga adlaw sa ika-dose nga semana sa pagkaton. Gahapon, nakapurma kita ug usa ka pamilya base sa hulagway nga imong nakita gamit ang puzzle. Kinsa man ang mga nahisakop sa usa ka pamilya nga naa sa puzzle? Si mama, papa, ate, kuya, lolo ug lola. Very good! Mao kini sila ang mga sakop sa pamilya nga may nag-ipon nga kaliwat sa panimalay o extended family. Unsa man pod ang mga numero nga nahisgotan nato gahapon? Mga numero nga 0 hangtod sa 4. Sakto! Nakailan na gyud ka sa mga numero nga 0 hangtod sa 4 ug ang mga gidaghanon niini. Karon mag-ihap taog usa, duha, tulo, upat ug maminaw taog hamugo nga balak ni Shekina Mitch L. Ere nga naguluhan og ako si Pita nga sinuwat ni Jocelyn O. Ere. Ako si Pita, anak ni Mama Anita. Gimahal ko si Mama, tunhod kay kauban ako siya. Iya akong gibantayan sa kanunay. Ako giatiman na puno sa pagmamahal ug gitutuan sa maayong pamatasan. Unsa man ang uluhan sa balak? Ako si Pita. Kinsa man ang nagbantay ni Pita sa panimalay? Iyahang mama. Sakto! Adunay pamilya nga usara sa mga ginikanan ang anaa o single parent family ang tawag niini. Adunay pamilya usab nga wala ang duha ka ginikanan apan anaa si lolo o lola o tiyo o tiya o uban pang kaliwat nga kauban sa panimalay. Bisan pa man, ug usa lang ang ginikanan o ang kaliwat lang ang kauban sa panimalay, pamilya gihapon ang tawag ni ana. Ang importante, anaa ang paghigugmaay sa kada usa aron malipayon ang pamilya, sama sa pamilya ni Pita. Aduna kitay makauban karon nga mubuhat sa atong ikapito nga buluhaton mao ang Bring Me. Siya mao si Larissa Mao Apostol. Ug karon andam na ba ka para sa atong ikapitong buluhaton? Kung andam na moingon og pick pack boom. Aniya mga gamitunon sa pagkaton. Mga gamitunon sa buluhaton nga makita sa sulod sa balay o gawas sa balay sama sa medyas, asin, tinidor, sapatos, yawe, kaldero, nail cutter, lapis o plato. Ito ang activity today is the Bring Me. Okay, so si teacher, musulti og mga butang, and then imong pamilya.
taon ang butang dili sulod sa ilihang balay. Okay? I give them the picture. Ha? Okay. Are you ready? Thumbs up. Ato ang first na butang. Hi. Bring me medyas. Jasmine? Jasmine? Medyas. Bale. Medyas. Okay, very good. Good job. Bring me asin. Asin. Saan ganit ni? Asin. Asin. Okay. Bring me... Bring me tinidor. Okay. Very good. Saan ganit ni? Tinidor. Very good. Bring me sapatos. Sapatos. Wow! Okay, saan eh? Sapatos. Bring me yawin. Yeah, hey, yawin. Saan eh? Okay. Bring me caldero. Okay. Sani? Caldero. Okay. Bring me nail cutter. Saning mau? Nail cutter. Good job. Okay. Two na lang. Next. Bring me lapis. Okay. Thank you. Saning mau? Lapis. Bring me plato. Plato. Wow. Okay, what's this, Mom? Plato. Good job, Mom. Okay, Mom, atong balikon. Panganlan ato ang mga butang nga atong gikuha diri ganahan sa ato ang bring me nga activity. Okay? Sige. Okay po na to. Isa ni? Asin. Asin. Tinidor. Tinidor. Sapatos. Sapatos. Yawi. Very good. Nail cutter. Nail cutter. Lapis. Lapis. Plato. Plato. Caldero. Very good! Nakailan agad ka sa sinugdanan nga letra sa mga butang nga imong gikuha base sa gipangayo. Unsa man ang mga butang ang imong nahatag? Medyas, asin, tinidor, sapatos, yawe, caldero, nail cutter, lapis, o plato. Ang sinugdanang letra sa pangalan nga medyas kay letrang M. O ang tingog niini kay M.
ang sinugdan ng letra sa pangalan nga asin kay letrang A. O ang tingog ni ini kay A. Ang sinugdan ng letra sa pangalan nga tinidor kay letrang T. O ang tingog ni ini kay T. Ang sinugdan ng letra sa pangalan nga sapatos kay letrang S. O ang tingog ni ini kay ang sinugdan ng letra sa pangalan nga Yahweh kay letrang Y. O ang tingog ni ini kay Y. Ang sinugdan ng letra sa pangalan nga Kaldero kay ang letrang K. O ang tingog ni ini kay K. Ang sinugdan ng letra sa pangalan nga Nail Cutter kay letrang N. O ang tingog ni ini kay N. Ang sinugdan ng letra sa pangalan nga lapis kay letrang L. O ang tingog ni ini kay L. Ang sinugdan ng letra sa pangalan nga plato kay letrang P. O ang tingog ni ini kay karon aduna na pod kitay bag-o nga makatunan nga naguluhan og hand game numero 0 hangtod sa 4. Sa dili pa kita magsugod, manganta usa kita. May 4 ka bato ni patong sa bato ang usa ni amba. Tulo na lang sila, may 3 ka bato sani amba, duha na lang sila, may duha ka bato ni patong sa bato ang usa ni amba, usa na lang siya, may usa ka bato ni patong sa bato ang usa ni amba, wala na sila. Unsa man ang mga numero nga gihisgutan sa atong kanta? Sakto, numero nga usa, duha, tulo, ug upat. Ug karon, andam na ba ka sa atong buluhaton? Kung andam na, moingon og pick, pack, boom! Aniya mga gamitunan sa pagkaton. Napulo ka mga liso sa palia o bato. Papel nga adunay nakadibuho nga kamot. Adunay numero nga nakasulat gikan sa 0 hangtod sa 4. Zero. Kani, numero nga? Isa. Okay, kani, numero nga? Tulo. Kani, numero nga? Upat. Good. Karon mao atong butangan o mga bato. Okay. Atong butangan o bato di base sa numero nga naadiri, ha? Yes, ugot ta. Ang zero, ma'am, dili butangan kay? Wala. Wala man ang zero. Very good ka, ne? Wala. One o? Usa. Pila ka buo? Usa. Okay. Sunod ka, ne? Okay. Pila ka ba ito at ang ibutangaw? Ikaw, iihap, ha? Usa. Duha. Okay, balik ko na itong ihap, ma'am. Usa. Duha. Good. Duha. Sunod. Numero nga? Okay. Balikan nga na ito. Usa. Duha. Sige. Itong ipon, ma'am. Usa. Usa. Duha. Duha. Sunod. Okay. Itong ipon mo. Kailan ka ba ito? Usa. Usa. Duha. Duha. Tulo. Upa. Upa. Good.
Very good. Great job. Nakabutang gyud ka sa saktong gidaghanon sa mga butang. Unsa man ang imong gibasihan sa pagbutang sa mga bato? Mga numero 0 hangtod sa 4. Pila man kabuok ang imong gibutang sa numero nga 0? Wala. Pila man kabuok ang imong gibutang sa numero nga 1? Usa ka bato. Pila man kabuok ang imong gibutang sa numero nga 2? Duha ka bato. Pila man kabuok ang imong gibutang sa numero nga 3? Tulo ka bato. Pila man kabuok ang imong gibutang sa numero nga 4? Sakto, 4 ka bato. Kinsa man ang imong kauban sa pagbuhat niini? Kung usara sa mga ginikanan ang anaa kauban sa anak o mga anak, single parent family ang tawag niini. At dunay pamilya usab nga wala ang duha ka ginikanan apan anaa si lolo o lola o tiyo o tiya ug uban pang mga kaliwat ug kauban sa panimalay. Ato pod napahanas ang atong pag-ila ug pag-ihap sa mga numero nga 0 hangtod sa 4. Pinaagi sa atong buluhaton ganiha nga mao ang hand game numero 0 hangtod sa 4. Og karon aniya ang imuhang ikapito nga buluhatong papel, ilha ang mga silaba og ang ikawalo nga buluhatong papel, mga butang nga 4. Kay nahuman naman ka sa imong mga buluhaton, aniya imuhang 3 stars. Sa dili pa kita mo padayon, paminawa ninyo una kini. Maayong adlaw kanatong tanan dinhi sa DepEd Region 7 City of Naga Division, ang bata ang bida. Atong ipatagamtam sa mga tinun-an ang kinabuhi sa usa ka batang bida. Bantayan og ubanan nato kanunay ang bata nga tinun-an sa iyang pagkat-on ining bag-ong pamaagi aron makagiya kita sa iyang angay nga buhaton o makatabang og sulbad kun ugaling adunay kalibog o wala masabti sa ilang mga nakita o nabasahan sa ilang leksyon, ma-module man o sa online. Ay, isiguro nato nga luwas gayud ang lugar sa peligro o kadaot din ang bata nagkat-on o kinahanglan nga masunod ang gilagda sa DOH nga Health and Safety Protocol. Dili magpanuko o magduha-duha sa pagpahibaw sa maestra o maestro kung ugaling adunay mga pangutana kabahin sa leksyon gamit ang gilagda nga flow of communication sa eskwelahan. Hey, alalayan o suportahan nato kanunay ang gobyerno sa pagsumpo niing COVID-19 pinaagi sa pagsunod sa gilagda sa balaod o sa pag-ampo sa kahitasaan. Tungod kay taga City of Naga ka, B-I-D-A, bida ka! Ayaw kinikalimti ang batang buotan, grasya sa ginikanan. Ang batang maayong pamatasan, garbo sa tanan. Goodbye everybody, we had a good day. Makipos na